Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? Kami negara wami tahu. Jangan lang ito bugol dapan. Tani. Atihan. Insan mo na ito baton. Paabot lang tas klubian. Tingap di mo agi. Kana. Sana mo agi pito lagi. Uyay, ibang sa pre. Wala bang ito? Ari na kumabot pre. Oh. Ano pa na pre? Oh. Pre. Jadi, nataruh itu ibang. Pre, mana kali pre? Asam pre. Loh, ketidas ni pre. Oh, ni didas pre. Ngawa ko na rin pre. Nag-standby dira pre. Amo ka masih kailangan. Ato na berahan pre. Loh. Kay mahal na naman yan. Bakit ko niya? Yo. Nagidong ko. Sitaw. Tulisun. Tulisun to na. Kulang pre. Raag niyo. Okay nga pre? Oh. It's the motherfucking Eagles Double G. Apanya yang saya gusto nyo? Gusto niya. Yang saya gusto nyo? Gila ya mama. Si mo ginahero. Nah, patay mo na ko ron. Buta nga na boss niyo. Kasi gusto niyo boss kwarta. Be, lebe. Ron ninyo kota, singkurang? Yatay mo na ginara mo. Mau dyan na mo kwarta boss. Ilan na? Karon. Ikaw ka daw. Kaya ka daw. Tara boss. Dito daw, patay. Boss, pwede nga magkaka boss. Boss. Okay na. Okay na. Ay na mo pagara-gara sunod dapat. Boss. Ay mo pabalik din. Ah, tana. Lisya. Ako pa tayo boss. Tawag niyo na ko. Try basta pila. Usa pagbalik nito mo tay gamit. Aw. Mo ka armo sa umis ba? Grabe, lagi api kay galing kay Lamat ba? Kuan. Uy, ate! Uy! Naku! Ito na! Ito na!
Iwandam kang mupatay kay wa kay kaon. Akong pamilya sa balay kay wa pay panihapon. Na ang usa ka kuyog kay na ay mga anak. Ang usa dili katulog kay asawa nagsaba. Labos. Nabus. Terus. Katong to atong gildat no. Ano to? Ay,